Gipahimuslan sa gatusan ka mga senior citizens sa Davao City ang gidalit nga programang panlawas sa PhilHealth ubos sa ilang Alaga Ka for Senior Citizens program. Sulod sa usa ka mall sa Ecoland, gihanyag sa binhi ang health benefits ug services nga pwedeng ma-avail nila. Ani ang report. Sayong nga gidagsa sa gatusan ka mga idaran gikan sa managlahing bahin sa Davao City kining annex building sa usa ka mall sa Ecoland kaganinang buntag. Kini alang sa gipahigayon nga Alaga Ka for Senior Citizens nga programa sa Philippine Health Insurance Corporation kun PhilHealth. Kauban ang National Commission of Senior Citizens tumong sa mga aktibidad nga mapahibalo ug mahatag sa mga idaran sa syudad ang mga nagunang healthcare program sa gobyerno, partikular na ang konsultasyong sulit at tama o ang konsulta program sa PhilHealth nga may maghatag og primary care benefit sa mga Pilipino. Sila man tong mga ato ang mga member nga mas dali lang magkasakit and so on, so we have to protect them. And the design of the consulta program is actually primary care, which will actually prevent no their illness from getting worse, no, nga dili na kinahanglan, dili na mo require nga maupa-hospital sila, you know? Nahimong higayon ang mga aktibidad aron nga makaparehistro ang mga senior citizen sa gipili nilang konsulta provider nga accredited sa PhilHealth. Sama na lamang sa 70 anyos nga si Nanay Nilda Lulab, kinsa nakakuha na og authorization transaction code kun ATC nga mo ipakita niya sa SIR Health Center aron nga maka-avail sa first patient encounter services sama sa libreng check-up ug uban pa. Tabang kayo eh, nalipay ko eh. Nga naada ingon ani. Nga senior na kunta nyo, watay mong kwarta ba? Gawa sa availment process sa konsulta program, gipahimuslan sab sa 78 anyos nga si Nanay Garlita Lumarda ang mong aktibidad aron nga makaparehistro isip miyembro sa PhilHealth. Pinaagi sab sa mong aktibidad iyang nakuha ang iyang PhilHealth ID. Ay, nagpasalamat ka ko sir, nga naingon ani na. Kaya malibre na agamong problema kami masakit. Dungan sab nga gihimo dinhi ang orientation may tungod sa implementasyon sa Universal Healthcare Law.